الحمد لله رب العالمين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ayat tanud na sumpatan agiang kutua di tanu di kapamagusaya sagiang kutua mga ulaw la amarata. Siku kaya pasiminar tanu na miyaw say tanu agiang kutua karata agiang kutua kapakatipu. Paman na di mapia si iku muslim uban niyan masifat udi nagiang kutua ba ulaw la niyan nagiang kutua makatipu. Iman tunay ako sa itan o mga pagaryami, mga bangsami si iku agama Islam. Nagyang kutua usayan sa agyang kutua rarangita. Padisaulaw la amarata nagyang kutua kala ikarangita agyang kutua tao. Gyang kutua tao adinin kemili ka nagyang kutua ginawan yan sa agyang kutua kaprangita. Pagusayin tan wag yang kuto kelas yang kuto paman na rarangit agug yang kuto antu na ibulungian agira kaya rarangitan sutaw na antu na isuunian para madag yang kuto akap kerarangitiron. Tanudan tanu mga pagaryami mga bangsami si agama Islam kagyang kaya kaprangit na basta ami bulug sa agyang kutua tao na di niya nakir na ginawa niyan. Nagyang kutua kaya pakatan agyang kutua rarangitian na mipsenditian uto. Anto na ilagi diyan. Bagay tano sa ibarata. Sulang-ulang wan utaw adan yan mar nagyang kutua rarangitian na kepakay agyang kutua paman na kaya pakaprangitian na bede namiya kapatay sa tao. Na ilaya ni walang ulang wan ama kakalabuso. Aaya sabab kaya paka udina kaya kalabuso niya nagyang kutua miya kapatay. Dan yan mar nagyang kutua rarangitian. Miya kadagdag sa agyang kana nakalabusuan. Amya kalabusu kamya kapatay na ya sabab yan naging kutua rarangita. Na upama kubang asiran din pagisi. Natigira na mataan naka ubabuwa mi miyar naging kutua mga ginawa mi sa giyang kutua kaya rarangitir kami. Uda tigira naging kutua rarangita na dia mi kepatay agiyang kutua miya patayami. Naman uto. Ino suwagamatan wagama Islam na ini sugu yan dinagyang kutua mga pipiya a ula-ula. Kagi kamapi ano to ang mga tao. Sa katawa mama, miyaka uma si iku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Natigyan na ya Rasulullah awsini. Wasiyati ako katigyan, hey Rasulullah. Paman nagyang kutua mama na pemangani sa advice. Antunay Peter ono nabitan wa Muhammad natigyan na la tagdab. Ayat tigyan na ipagusiyatakan raka na uba ka di perangita. Namya kada-kada kala marangit si iku mga pagaritanu, mga bangsa tanu, mga Muslim. Amya makarangiragita. Na ayawas ya tarakanu Nabi ni wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam naging kutua la tagdab uba ka di perangit pagaria melagi siya su mga datu anta aka mga bai samya katelo mater agyang kutua mama agyang kutua paman na ya Rasulullah ausini na yadna paman na yung diterono Nabi na tiga na di ka di perangit padero paman na ibarat yan ng mga pagarya na
Miya kada iman tua mga bai. O di nagyang ko tua paman na mga detua miya talakian si karomanian. Punang busa ka prangita. Paman na miya kang bunuh agyang ko tua duka tawa kerumai. Na misabab sagyang ko tua paman na rarangitiran na duna miya kang belagsiran. Damar nagyang ko tua mama agyang ko tua rarangitian na miya kagirawa iman tu na mimbelagta. Na miya kang belagsiran. Na aya buwa po na no to nararangit. Lagi dia naman muna subai. Apaman na tanto din ako mibubulog agyang ko to rarangit yan na aya din yan ni maturo kay karoman yan abata din ng belag. Nagina ng mga pagarya. Padanan sa agyang ko to resulta agyang ko to karangit. Aso nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ini saparian si iku mga Muslim ubasiran di perangit. Na mga ibaratanan ng mga pagarya. Ibarat yapan na pira-piray mga tao, amin itulak yan sutungan na iniyan. Sabab pusag yan kutua rarangit. Dan yan namar nagyang kutua paman na rarangit yan. Na kayang bungutan yan nagyang kutua tungan na iniyan. Kayang bungutan yan nagyang kutua lolotian. Nagyang tung mambu lolotian na miyarat aginawa niyan. Natamani man to na di siran din makapagistorya. Sabab sagyang ko to rarangit mga pagarya. Anta kami at tiro yan sa ginawa niya na minisuma yan na iman to nagyang kanan ang mga pamilya ko, mga tungan na yan na initulak akan siran. Na ayabu apun ananan ng mga pagarya misik wagama Islam nagyang ko to kala rarangit, kala gani agyang ko to tao. Napag-usayin tanong mga pagarya agyang kaiya di kepakai. Udi na marata ulaw agyang ko to paman na agyang ko to kibubulug agyang ko to kaprangit. Oy. So nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam natigiyan. Laysa ash-shadidu bis-sur'ati, innama ash-shadidu alladhi yamliku nafsahu 'inda al-ghadab. Kanaba tigiyan ayap teruun na mawaraw. Nagyang ko to paman na mapasangi ka sa opa. Andid ni kiyap marata iron o mga tao na ilahin ka kasumya opa. Nagina hindi dakal si erkatano. O pama ko marangit so paman na upama ko pinggil bagan tano sa marata o mga siringan tano na si upatano. Nakurek, madagalap si opa. O di nagyang ko tuwa, piratarataan nagyang ko tuwa tunga na iniyan na ilang nga mambuka sumiyaw pa. At tigyan na ba sa kabu ipaman na matao. O di na adna paman na minggil bakun sa marata na ilang kakasya upan niya nagyang ko tuwa paman na tao. Di niyang kir nagyang ko tuwa rarangitian. Nagyang ko tuwa magaan sumagaan na pakasaop sa kanya. Na nabagyang ko tuwa itigo nabi imarangita. Ayat tigyan na tituwa marangita mawaraw. Nagyang kutua tao ap kemili kanian aginawanian inda lagadab igira manutua mas ap kerarangitan. Igira kerarangitan ka, ana pinggulaw laraka o mga tao di nagyang kutua malilibitar ka dan kakasuatan, aga lebek na igira kerarangitan ka, na agyang ko to gaganang ka agyang ko to rarangita. Paman na agyang ko to kontrolang ka agyang ko to karangita ka agyuti titu kawaraw. Kanaba aya kawaraw na agyang ko to andid ni kaya rarangitir ka na ilayang ka kamya ka sa upa ka mambu. O di na anto na asa na paman na ini pamapasaka. O di na anto na asa na paman yan na pinggilabak ka akit takawan nun sumada kalataw. So mga ulama, natigiran na padisagyang kutua marata ula-ula na al-ghadab. Agyang kutua rarangit. Udi nagyang kutua gani. Ading gani agyang kutua tao. Yan na natigin ararangit na matataguro katanud na yung mga tao. Paman na uman isa na ad na matatag unararangit.
upama ko bagad nutupu ka wagian ko to aganin yan nakile ka agian ko to akala yan irarangit. Nagian ko to ararangit gian ko to agani agian ko to ataw. Namada kala sabab papakapukaw ron. Kepukaw niya nagian ko to ararangit agian ko to ataw. Punta ka kay mami. Sige na. Ito na. Salamat. Thank you. Yang ko to ataw na kepukaw agian ko to aganin yan. Basta apaman nakaprata-rataan. Nailayan ka kaming gani agian ko to ataw. Di na di masuata. Na nailayan ka kakiararangitan. Agian ko to atigin ararangit na ayad na kabaya iyan. Na makasaop sa agian ko to kerarangitan yan. Paman na din yan din na mapita agian ko to kaya pakang gani niyan. Ayad na kabaya iyan na mita na iyan agian ko to gani. Uway. Na ayat titu paman na marangit atigu mga ulama nagyang kuto ataw apkernia nagyang kuto ganin yan sa gyang kuto kapakasa upian kuto. Paman na kana mabus ayat titu marangit mawaraw nagyang kuto pakasa upen sa magaan. Ayat titu mawaraw nagyang kuto miar niya nagyang kuto ginawa niya sa gyang kuto dan niya nakapakasa up dan niya nakapakamungut. Hada huwa syadid. Nagina natigo mga ulama mawaraw tawag yang kutua kernia nagyang kutua ganin yan. Kenapa tigi na marangit nagyang kutua paman na bisur'a paman nagyang kutua magaan nakapaka sa upian. Aigira sumanga tao na pinggil bakaniran sa marata pirata-rataan iran. Nailayang kakasya upan yan siran. Nasuat tigu mga ulama surarangit na dua. Dua kelas ini lagi tenu dan tanu. Yang ko tuay saun na mapia. Nagyang ko tuay kadu na marata. Yang ko tuwa paga na iron. Akaprangit amapia. Ghadabun mahmud. Na igira as-sutaw na aya kerarangit irun na para si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Ay inimbungutian na para si iku agama wallahu subhanahu wa ta'ala sabab sa giyang kutua di kang gelebakaw mga tao sa giyang kutua ini sa parwagamatan o agama Islam. Paman ay din na ni kamugot na para si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Agyang kutua tao na ayadin yan di kapakaprangit na para si iku Allah gulalan sa giyang kuto paman na kiyang gilabakaw mga tao sa giyang kuto ini sa parwallahu subhanahu wa ta'ala. Ay lagi diyan na paman na kailangan na di makaprangit sudah to igira manutua miele niya si karuman niya na di pukumbung. Anta ka di sepang sa aurat nagina ni paman na oprangit karoon na mapiyaw to. Kagi aya sabab pakira rangitira ka nagyang kuto paman na miyang gilbek o paman na pamilyang kaagyang kuto ay isa sa parwallahu subhanahu wa ta'ala. Namada kala mga tao ban yan din napakilay so pamilya niya na paman na disepang sa aurat o di na paman nagyang kuto adisira na pakumbung o di na tunaasan paman na mga ibarat paman na di manggilbek o tao sa gyang kuto paman na ini sa parwallahu subhanahu wa ta'ala. Lagi diyan, na upama ko kiararangiting kaagyang ko tuwa mga wataaka, piya nga babaligan na di sembayang na marakarang ito tuwa mapia. Paman na ini perangit kakiran, agyang ko tuwa paman na dira nakapsembayang, miyaw maswa ka to, na paman na basiran din yung gilebek sa salakaw sa paman na mga gilebek, apakaalang sa agyang ko tuwa sambayang iran, na ini perangit kakiran ito na mapiyaw tuwa ka perangit. Agi sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ayaku na ulaulan yan na diiskan yan di marangit. Amay kagyang kuto paman na mga tao na pinggil bekira na gyang kuto mga syai'a ini sapar wallahu subhanahu wa ta'ala. Agito di ka perang ito nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namada kala ibaratan ng mga pagariyamin si ikwagama Islam. Mada kala mga ibarat yan. Ay lagi diyan na upama kudato ka sa kay uluan sa giyang kutua der pa yun na inimbungot ka agiyang kutua paman na
mga tao adiran dinggil bakan lagi ang kutua mga rarata. Nama piyaw tua rarangit kagi kasaparutu sama rata. Lagi dia na ini perangit ka paman lagi ang kutua darapayo na ubun di mandegang lagi ang kutua paman na mga rarata lagi dagi ang kutua pakaberga gusto mga pedian. Nama piyaw tua ka perangit kagi aya ini perangit ka nami pantag sa iku agama wallahu subhanahu wa ta'ala. Nami kada-kada na mga pagariya aya tenu dan tanu na asar ka aya di perangit utaw nagi ang kutua makapantag sa iku agama na kepakayo tu. Kagi paman nagyang koto na suguan tu agama tanu agama Islam. Basta amarata na sapar nakas iku mga tao. Apia kapan na paman may kang geni kagigyan koto adi nga di kapakang geni na paraw tu si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Nagina ni dapat mga pagari tindegan tanu. Kailangan na katulikan tanu sa mga tao ang mga pamilya tanu. Katulikan tanu wagi ang kutua paman na kegegatan wagi ang kutua kisaparan tanu kiran agi ang kutua mga rarata agal beka. Na kailangan na makapaman nakaprangitan tanu siran. Kailangan nami sapar tanu kiran agi ang kutua mga galbekiran adi mapia. Ikadua akarangit Nagyang kutua karangit aaya sabab yan na hubul intika minan nas. Paman na bubay aka sa agyang kutua kasaop ka o di nakasaoping ka sa iku mga tao. Igira manutua sa mga tao na piratarata ang kairan, pinggilibak ang kairan sa marata, nagyang kutua paman na ayad na kabay aka, nagyang kutua kapakasaop ka. Nagyang kutua rarangit na marata uto. Ini sa paruto wagamatan wagama Islam. Swagamatan o agama Islam urinas wallahu subhanahu wa ta'ala na piperunian sa iku mga tao akya prata-rataan kayang gilebakan sa marata agyang kutua kapakakita siran. Ay lagi din paman na paman na yang kutua paman na supemuno na paman na ikita semambu agyang kutua miya kapatay. Paman na agyang kutua miya kapatay na ikita semambu. O di na agyang kutua miya manekaw o di na tunasan. Apaman na galabak amarata na swagamatan wagama Islam na giyang kutua ini sugu yan na giyang kutua kakitas. Agi Peter wallahu subhanahu wa ta'ala wa jaza'u sayyatin sayyatun mithluha. Ayat 3 na balas agiyang kutua marata na giyang kutua lagi dia na marata. Naginan paman na kailangan na igira paman na adin amya kang gilebok raka sa marata nagyang kutua aya pelubaan tanu na sumanga datu tanu kaan paman na an minggulalan agyang kutua kitas kagi suguan nan wagamatan wagama Islam. Nagusumambu sumanga datu amin nahi paginuntulang kanwaki. Kala kaniyo suwallahu subhanahu wa ta'ala igira manutu aya miyaga pasar kanu nagyang kutua mga tao amalubay na paman na diniyo din pikira. Ibagi yang kutua misusuga tairan na paman na malaipawir na bakanu dikitas di mga pagariya. Naman sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na miyakaisa na sumiyungon su Usama bin Zaid. Allahu alamu su Usama anta akaswata iyan. Agyang kutua su Usama na aya sabab akia pakasuyan si iku nabitan wa Muhammad nagyang kutua pengeninian abadi kaputulan sa 5 agyang kutua bai amia manku sa agyang kutua masa nabitan wa Muhammad sabab sa agyang kutua mala utua pamilya Quraisy. Nakirarangitan sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atigya na mataan ko wallah ka upama atigya na kaso Fatima bintu Muhammad upama katigya na kaswata ka na so Fatima na miyaman na kuwatigyan na pikiputulan na kandun salima naman nagyan ko ito kapaginuntulan unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kailangan na matagu aya si iku mga dato si erakatano. Kailangan na makapaginuntulan kano mga pedatigo nabitan wa Muhammad kapaman na kaya binasa agyang kutua miyangaw na ang mga pagtaw, paman na miya binasa siran, na sabab sa igira paman na ayam miya kang gilabak sa
udi na ayam yaka supak na sumalubay na ila yung kakainita na irano nagyang kutua kukuman. Uwi dati gunabi na igira ayam miyaka supak sa kukuman nagyang kutua paman na mga pipiyakiran ang mga tao udi nagyang kutua paman na malaita mo nadira nun ikukumagyang kutua kukuman ini bagay wagama Islam. Na madakalanan gina ni kalalayaman si erakatan. Nagito mam isabab amya binasa sumyangaw na pagtaw kagidira di pamimili agyang kutua kukuman. Na kailangan din si kung mga dato ang makapaginuntulang kanwaki. Uway, di niyo di pamimili iso pagtaw niyo. Malagid umalubay anta aka mabagragi ang kutua kuwan na tanan niyo kira na agi ang kutua balas agi ang kutua miyang galabakiran. So Allah napia kay niya nagyang kutua kakitas. Ugay mga pagariya naraghaba fil afu. Nagyang kutua pia kalbi niya nagyang kutua kapakana pia gyang kutua tao. Ay pamanyan nalagi diyan na adna minggel bakara ka samarata na uway din ko pipuro ka waga magyang kutua kaya pakakitas ka ugay na umaap ka. Upama ko paman na makasabar ka nagyuti mapia. Apaman na sutaw na kamilikan niya nagyang kutu aginawa niya sa gyang kutu adin niya ni kang geni agu maka maaf. Ay katuru Allah subhanahu wa ta'ala na tigyan na faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Sa tawa tigyan ang makanapi. Apaman na kanapian niya nagyang kutu atawa minggil bakun samarata wa aslaha nagu miyaki pesada sa gyang kutu aridu ay niyan. Na ayabalas yan na paman na si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Ayabalas agyang kutu kaya pakanapinian na si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Bulasan wallah sa paman na daapit tetamanan yan amala abalas. Apaman na gyang kutu abalas na kuman yan uto sa alungan amori. Sabab sa gyang kutu kaya pakanapinian. Uway. Ikadua panakatiro Allah subhanahu wa ta'ala atigyan na wala tastawi alhasanatu wala sayyi'ah idfa' billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim wama yulaqqaha illa alladhina sabaru wama yulaqqaha illa dhu hadhin 'azim wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'idh billahi innahu huwas sami'ul 'alim. Pamanna yang kaya ikadua ayat Peter wallahu subhanahu wa ta'ala na paray ni sa giyang kutua mga tao sisikira na giyang kutua kanapi. Giyang kutua kapiya ulaula. Tigu Allah, pagsagyang kutua maana niya na tigyan na di makapagisin na giyang kutua mapiya agu giyang kutua marata. Ay mana niya na mawatan na bidaan na giyang kutua mapiya agu sumarata. Paman na sumapiya na mapiyaw to na sumarata na marata. Uway. Rana nakaatigu Allah subhanahu wa ta'ala sa agyang kutua marata agyang kutua mas mapiyah. Apaman na piliang ka agyang kutua mas mapiyah. Samaw tu atigu Allah na suadin aridu ukaun na lagid uba mataan as kanian. Kauto igira paman na lagid igira ad na mingi peridu ay ka. Paman na igira ad na tao paman na mini peridu ay ka. Natigu Allah subhanahu wa ta'ala tigyan na mataan sa kanyan na lagid ubang ka sa kanyan na ginawa masipag. O di na madeseg. Naman ito. Paman na aya pimbe sa o Allah subhanahu wa ta'ala sa giyang koto adno pama kaya paka pridu ay niyo. Nagyang kutua lagi dekas kanya na tigu Allah waliyun hamim. Paman nagyang kutua ginawa iya masipag. O di na madeseg. Paman nagina ni kapiyaw agamatan o agama Islam. Di mangingim paman na pesad niya nagyang kutua mga ridu. Ayad na kabaya iya nagyang kutua paman na di makang giginawa iya nagyang kutua mga tao. Nadaat tigu Allah kebagan ro'o. Arwar sa mga tao paman na illa alladhina sabaru gyang kutua mga tao miya makasabar paman na kesabariran agyang kutua paman na mga rarata adikiran di manggelebek
Agu paman na daabasan pekakua kebegansan arwar sagyang koto akirik sagyang koto untung amala. Ako to paman na began utu Allah, paman na ayad na balas utu sagyang koto akia pakasabarian, nagyang koto paman yan na untung amala aimbalasun wallahu subhanahu wa ta'ala. Amay katigu Allah subhanahu wa ta'ala mapakasilay ikaw syaitan. Sagyang kutua pangun si iyan. Agigyan kutua rarangit mga pagarian na puno to ko syaitan. Apaman na ino pa nakararangiti su syaitan, kami pangun sis kanyan o syaitan. Ino pa nakararangiti su tao, kami pangun sis kanyan nagyang kutua syaitan. Nafasta'idh billah na kailangan din nagyang kutua kapakalindung utaw si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Kagis wallahu subhanahu wa ta'ala na sami'un alim, pekan nag-agumata us wallahu subhanahu wa ta'ala. Igira sutaw na kiararangitan. Paman na kiararangitan yan nagyang kutuwa sakataw. Apaman na aya kiararangitan na kanabas agyang kutuwa paman na mga galabak apya makaharam wallahu subhanahu wa ta'ala. Paman aya ini perangit yan nagyang kutuwa pinggil bakan yan sa marata. O di na daun masuata. Na fa innal wajib an ya'fu anhu na aya ko na paliugat atigo mga ulama nagyang kutuwa maapan yan nagyang kutuwa tao. Aming galabakon sa marata. Naguaya kailangan nagyang kutuwa kamili kan yan naginawa niya sa nagyang kutuwa paman nakapakasaup yan. Uba ka saup. Napiyangkad nagyang kutuwa marata. Kagis wallahu subhanahu wa ta'ala na ayakat ru'yan wal kathibin al ghaidha wal afina anin nas. Yang kutuwa mga tao, paman yan na giyang kutuwa kekontroliran na giyang kutuwa mga ginawairan sa giyang kutuwa paman na mga ganiran. Paman na giyang kutuwa mga tao kemili kanira na giyang kutuwa ganiran. Agu giyang kutuwa paman na manapi si iku mga tao. Namalaan na nabantugan nagyang kuto mga tao, asisikiran nagyang kuto paman na kemili kanira nagyang kuto mga ginawairan sa gyang kuto gani agu paman na kemaapaniran sa mga tao. Ayap man na usayin tanong nagyang kuto anto na ibulong nagyang kai rarangit. Nakailangan na yung mga pagarya na paman na katukawan tanwaya. Para girap kerarangitan tanong na andip kibulu gagyang kuto rarangit na nakailangan na kaplubaan tanong sa ukit akabulungan nagyang kuto rarangitan. Oy. Silam tanong da nagyang kaya mga pagaritan no katagyan kaya si Ittisam Sulaiman. Oy. Napaman na mga taga-iligan na dibentay salam rakanusan. Oy. Pangnin tanong si iku Allah bakanu din na mapipia. Oy. Yang kaya mga padapagariakan na paman na dimbebantay na salam rakano. Uway. Giyang ka iya rarangit na adna bulong yan ini pangndao wagamatan wagama Islam. Nakailangan dinaya akatukawan tano. Kaandi kibuluga giyang koto adi tano di kapakang geni. Andi kibuluga giyang koto rarangit. Apaman na matatagus iku mga ginawa to. Ay paganaya bulong yan. Natiga na al-isti'adatu billahi minasyaitanir rajim. Giyang kutuwa kalindung utaw si iku Allah. Sa giyang kutuwa syaitan apaman na syaitanir rajim. Paman na giyang kutuwa di katiro utaw a'udhu billahi minasyaitanir rajim. Igida kaya rarangitan ka na magaan sumagaan. Ay gidad na ini prangita ka na kailangan dinap kebati aka. Agyang kutuwa a'udhu billahi minasyaitanir rajim. Ayat dalil lagi yang kutu abiyatan wa ayat wa imma yanzagannaka minasyaitan igira manutu amya pakasila ikaw syaitan sagyang kutu pangun si iyan. Fasta'idh billah nalindung ka si iku Allah subhanahu wa ta'ala sagyang kutu paman nakarata o syaitan. Nagina ng mga pagarya. Paman na kailangan ko napkebatiatan o agyang kutu a'udhu billahi minasyaitanir rajim. Ada na mga tao paman ayadiran di teroon ko kerarangitan nagyang ko to paman natigiran na salli ala nabi paman na salawatin ka sunabi Muhammad dadi nabaw to paman na kanabaw giyo to titu kaaya titu nagyang ko to aya ko na teroon ta ko tawab kerarangitan na fasta'idh billah
agian ko to teruang kagian ko to a'udzu billahi minasyaitanir rajim. Na isa na ng mga pagarya. Paman na paganda din tano kaandi kibulu gagian ko to ararangitan. Paman na antano di mipsindi tagian ko to asay a eneng geni tano. Mapasada bu tu na maka pemimikiran katiga marata besutu. Na edna mapian agian ko to kami likan ka agian ko to agina wangkas agian ko to agani. Na mialalad na keswatan ron. Wai. Dua kata wa mamas iku masau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam paman na disiran disintai. Sagian ko to kapaka mamasau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa kilay siran Nabi tanwa Muhammad. Yang tadu kata mama na miaka paman na lagi du miaka pewala sira na disirang peni maka pagi tugas sa paman na katero apa na pedu nagian ko tua kasih sinta. Nagian ko tua isaun na miririgid na buntalian sa giang ko tua paman na diun dikasih sinta iya giang ko tua pedian giang ko tua paman na giang ko tua ba amin genia tanto. Apa man na igira man adnap kerarangitan na ilang ka maka romi gid na giang ko tua kerarangitan. Paman naging ko to adini yan din nagkir naging ko to ararangiti yan naganini na prigariga aging ko to tao. So nabitan wa Muhammad na aya Peter yan sa aging ko to adini yan kiran di kambentay. Kamama sa ini yang kiran. Natiga na inni la'alamu kalimatan law qalaha la zahaba annu ma yajid. Mata na sa na tigu nabi na katawanakan. Aging ko to katero. Upama o tero aging ko to tawap kerarangitan. Na mada agiang ko to ararangitian. Na antun auto atigo nabi, atiga na a'udzu billahi minasyaitanir rajim. Nagina ng mga pagarya, igira manutuap kerarangitan tano na ubatano pakalilipati agiang ko to aditano dikaterua ko a'udzu billahi minasyaitanir rajim. Na igira mambuad na miyasi matano ap kerarangitan na paman na teron tanoro na hay fulan na bati ang kaso a'udzu billahi minasyaitanir rajim. Ikadua bulong. Sagiang ko to ararangit. Baga nairun nagiang ko to igira ko na ikadua na igira akiararangitan sutaw yatawaddau au yagtasil na pagbedas kun sutaw. Agira man to akiararangitan kadin na apa sangka akapaka pagbedas ka. Aman nagiang ko to igira miririga kadin sa gani na apa sangka maka pagbedas ka anta aka maka pigu ka. Paman na pigu kun sutaw agiang ko to akiararangitan o di na pagbedas agiang ko to ataw. Kagigiang ko to ararangit na punsi ko syaitan. Na so syaitan na makhlukum minan nar. So syaitan na ayakiadnon wallah na punsa agiang ko to apoy. Nagiang ko to apoy na dad na bo na pakapadang inunta agiang ko to ig. Nagito at tigu mga ulama iigira akiararangitan sutaw na pigu at tigyan na anta aka pagbedas sa ig. Nakaw to, gina ni ikadua bulong yan ng mga pagarya. Gina man ito, tanto kami bubulu kagyan ko ito ararangit ka, na peluba ka, paman na magaan sumagaan na pagbedas ka, kaanumad agyan ko ito ararangit ka, agu aya mas mapian agyan ko ito akapakapigu ka. Nagina ng mga pagarya. Gina man ito, paman na adnap kerarangitan sa ikaw mga pamilya niyo, naturuan niyo ronda nagyang a'udzu billahi minasyaitanir rajim, na matero yan natigyan na sugu na kaumpman nagyang kapakapagbedasian, anta kapakapigu yan, kami apa sa dagyang paman na rarangitian, uway, paman na kededa agyang rarangitian. Ikatalo, abulungnya na tiga na idza kana qa'iman falyaq'ud wa in kana qa'idan falyattaji' hatta yazula anhu al-ghadab. Igira ap kerarangitan sutaw masa atomitindig na untud. Apa man igira ayak ya pakang geni ka na makatitindig ka, naya ko na bulong yan na untud ka, kaangka makarelax. Na amay ka tigu mga ulama ayak ya pakang geni niya nagyang ko tamu untud skanian. Na iga atigu nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Agian ko to akapaka iga yan na insyaallah na kada agian ko to ararangit yan. Uway. Uban yusu agian ko to paman na kerarangitan ayap na isusugu yurun na paman na umuntun na tiga tindig ka kabid kerarangitan agian ko to ataw. Udi na tiga banga din siyugu. Naki sunguin ka agian ko to paman na kerarangitan ka sa uping ka di.
Paman na isugutan ro nagyang ko to pagakulan tano na automatin daga na pakauntod tano nagyang ko to kararangitan upama ko muuntod na tigtano relax kad na iga ka kaanmad nagyang ko to rarangit ka. Nagina ng mga pagaryami si iko agama Islam. Tano dan tanuana nakamalaanan na bulong si iko mga ginawa tano ago paman na mapkiro tano si iko mga tawa ding gani paganayro na bulong yan nagyang ko to adikatero ako a'udzu billahi minasyaitanir rajim. Ikadua nagyang ko to kapagbedas udi nakapigo. Ikatlo nagyang ko to paman nakapakarelaksa sa gyang ko to tao. Uy. So kung sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na nabiyan tugian sa gyang kanana hadith gyang ko to mga tao ap kami milikan yan gyang ko to ginawa niyan sa gyang ko to karangit. Paman nagyang ko to kemilikan yan su tao, kemilikan yan gyang ko to ginawa niyan sa gyang ko to rarangit. Nabiyan tugu nabitan wa Muhammad sa gyang kanana mi aluitan wa hadith biannahu huwal qawi gitu titu wa mawaraw al qawi al ma'na al quwwatul ma'nawi agitu supaman na kawaraw a paman na titu wa kawaraw akna bagian ko tua kawara aka paman na kabeger qawiul badan geng ko tua paman na kabeger ulawas di ayat titu paman na pagilen sa geng ko tua kawaraw utaw na geng ko tua paman na kemilikan yan na geng ko tua ginawanian apaman na igira asutaw na idha tasara'a ma'an nasi yasra'uhum apaman na gyang kutuko na tawa igira apaman na pinggil lebekan mga tao sa marata na ilang kasi opan yan siran na kanabagi tuko na tigu nabi titu mawarab. Balasan tanu Allah subhanahu wa ta'ala sa mada kalamapia pengening ko si iku Allah paman na kaya ko antan waya sa guna sumarangi si erakatano paman na di din kaiwasan na igira kuwan na di tano di makaprangit. Naya ko na mapia ati gunabi mga pagaryami, mga bubayami si ikwagama Islam nagyang ko to gaganang ka ginawang ka sa gyang ko to karangit. Paman na akuling ka ginawa nga sa gyang ko to rarangit kagi gitu titu mawarawati gunabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam nagupaman na panganintan si ikwallah paman na pakawatan niya na mga ginawa tano sa gyang ko to kambunget amarata. Okay, nagyang ko to kambunget mapia. Agyang ko to ba aya di ka pakaprangit utaw na para sa iku agama, para sa iku Allah. Sabab sa gyang ko to paman na di kang gelebakaw mga tao sa gyang ko to mga say ay ni sa paru Allah. Napke pa kayo to. Okay. Nagupaman na barakatano do matagu agyang ko to mga bulong agyang ko to rarangit paman na miali sa gyang kaya kitab pagusin tano balasan kan wallahu subhanahu wa ta'ala sa madakal amapia pakambarakatan rakan wallah sukaw yaguyag nagu maapangkan wallah gurilaangkan wallahu subhanahu wa ta'ala nana tekatakapan wallahu subhanahu wa ta'ala su mga rizki niya si arkano nagu pengenintano si iku wallah asu pengasasakit si iku mga tungan na itano mga pamilya tano na pakabegeren siran wallahu subhanahu wa ta'ala. Salamat kanu peruman alang-ulang na mga bangsakan. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Yaga yung mga tungan na itano matatago sa pantawaragat na nasalam marakanusan. Why? Tulad ni Masuswa Ayusan sa pantawaragat. Katip na yung mga taga-Takluban, Iligan. Siya pang kanulangun wallahu subhanahu wa ta'ala si ikulang ulang wanu marata. Why?